Naning chat sa kuha o mo niyang chat nako. So ako lang i-discreet yung name tungod kay ni request siya nga in private, which is okay ra good, way problema. So sa iyang chat, gusto na ko i-expound sa inyo ha nga gusto siya makabalo sa akong advice when it comes to pursuing his or her dreams or dream job or course, which is sakto good nangutan na ka kay ako na ko advice sa inyo ha mga students. First advice na ko ninyo is dapat ready mo nga mo take sa iyon say risk sa inyong mga dreams. For example, gusto mo mahimong doktor, so dapat andam mo nga in the future you are a doctor, mo take care ka sa mga patients mo gyud na inyong buhaton. So dapat ready mo ana nga decision sa kinabuhi because magdepende ang iyong future sa unsay present ninyo karon. Meaning to say, kung unsa imong gipili karon, mo na in the future. So ang pagskwela is dili balik-balik. One way ra na siya. Dili na siya CD nga mo rewind para unsa. So kung unsay nakita sa imong mga classmate, ayo sunduga. Kay tungod kay ila man ang dreams. So na kay kaugalingong dreams, na kay dream job nga gusto. So buhata na, padayon na na. Kay once imo na ipadayon, ikaw ray mag-earn na in the future.